Determinado na ang DPWH sa alignment sa Samal Island Davao City Connector Project ug madayon na ang proyekto. Nagpadayon na sab ang geotechnical investigation kung pagsuta sa kaligon sa yuta ug kalawmon sa iugbok nga pundasyon. Mao na kini ang gihimong soil testing sa DPWH along Lanang R. Castillo alang sa planong tukuron nga Samal Island Davao City Connector Project. Atol sa meeting sa DPWH, provincial ug local officials sa Island Garden City of Samal nitong Sabado, Oktubre 8, gilaraw sa DPWH nga Setyembre 1, 2022 pa nila gisugdan ang pagpahigayon og mga initial activities alang sa konstruksyon sa Samal Island Davao Connector Project. Gipakita sab sa DPWH ang ilang gihuptan nga notice to proceed alang sa proyekto. Sa susamang adlaw, nibisita sab sa Igacus si National Economic and Development Authority CONEDA Secretary Arsenio Balisacan, kuyog ang DPWH, Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ug Igacus Mayor Al David Uy aron inspeksyonon ang lugar kung asa motugpa ang approach sa himuong tulay nga magsumpay sa Davao City ug Samal Island. Matud ni Secretary Balisacan nga ana-ana ang pondo sa proyekto. Siyempre, ang gusto naman natin na kapag nag-start na yung trabaho, wala nang nakaka-obstruct na at na-address na lahat ng mga issues ng mga various stakeholders. Bisan pa man nga dunay mibabag sa proyekto, hilabi na ang mga nanagiya sa propiedad nga maagian sa tulay ug mihangyo alang sa realignment niini apan sumala ni Davao del Norte Governor Hubahib nga dayon na ang konstruksyon sa gikahinaman nga Samal Island Davao City Connector Project. Gani sa milabayng semana, nakigpulong na ang gobernador kuyog ang DPWH sa pamilyang Rodriguez Lucas kinsa na nag-iya sa pribadong yuta nga maagian sa proyekto. Wala na itong iba pa kundi ito na. So kailangan na natin suportahan itong project. Hindi nyo na lang isipin yung sa side ninyo, kung hindi ang isipin nyo, yung economic boosting of this project. Talagang unlad ang turismo ng Island Garden City of Samal, magkaroon ng economic progress. Gawas sa notice to proceed nga gihuptan sa DPWH, gipakita sab nila nga ang yuta alang sa landmark nga butangan sa rampa sa tulay sa Barangay Limaw, Igacus, wala malakip sa protected area nga sukwahi sa claim sa ubang grupo. Kini base sa gihimong pagtuon sa Department of Environment and Natural Resources ug nakita nga poor condition kung huyang na ang mga coral reefs nga nailawom sa dagat. Apan duna gihapoy himuon nga mitigating measures ang DPWH aron maproteksyonan ang mga coral reefs. Sumala ni Igacus Mayor Al David Uy alang sa tanan. This is the essence of democracy. Mao man ni ang kagustuhan sa kadaghanan. The 116 or 120,000 Samaleños plus the more than 2 million Davaoeños. Kung naa may dili gusto, pipila lang man siguro. Alangan magpa-hostage ta sa mga pipila lang. So this is development. And of course, comes development, pwede man na nato balansehon with the protection of the environment. Nagpakita sab og pagsuporta ang kadaghanan sa mga opisyal sa provincial ug lokal nga gobyerno sa Igacus alang sa konstruksyon sa tulay. Mulungtad og 5 ka tuig ang konstruksyon sa Samal Island Davao City Connector Project nga gipunduhan og 19.3 billion pesos. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.